and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na ba ang panahon? Bisa na napad unta tingali ba nga deklarhan kaniya nga makikstorya o maprangka ba siya nimo? Kung unsa gyud? Aron ba nga di na ka maglaong pa dinhi? Bisan og tungod og alang na lang ni Chelsea pre nga mga anak. Bisan walay paglaom. Pero naglaom paghihapon ko. Nga usa ka adlaw ni ana. Mubalik siya namo. Pre, Kanya pre, di na ako magdugay. O salamat kaya sa pagpadayon mo na ako din ha, sa imong tindahan. basta lang akong ikuga nimo pre. Mag-order man ta kog pagkaon para nato dinhi. Naki mo magud ka. Asus. Bisag wa pa ko nimo pa kana pre. Nabusog na ko nga nakakita nimo. Ah, unsa ko diri? Humba Aw, o balbakuwa nga. Nabusog kang tinan-aw nako. labo pa sa humba og balbakwa pre. Putsiro pag yun. Aha. Pitay mo adto ko. Di nagi ko magpapugong. Ay, pastilan nimo pre. Ug itaon ko gikadalit nimo pre. Sige ko na nanay. Ang imo rang pagpakigsulti na ako, kontento na ko. Mukis ka ko nimo sa lips pre. Oh, Ako ba ko pre? amaw. Bye pre Baldwin. Sige pre. Take care. Hi, ni mo pre. Flying kiss lang pre. Unsa? Hi. Dira to na ko. Bye na uy. Kay di kita maghuman hindi magtubayan pataga. Sige pre. Sige. Amping. Taon sa pare James eh. Kung dili pa lang ako niya palakon. Base sa tanan niyang istorya na ako eh. Ingnon kong ta siya nga kinahanglan na sa mga siyang mo desisyon para sa iyang kaugalingon. Kung dili kay maglaom ni Marie Milani. Wa naging magunahon na pa nilang Chelsea. Nga iyan na lang po tang hatagan na iyang kaugalingon nga malipay. Na naaman gid si Ricamay. May wala mong ganun tatingali nga mao na yung ihulit ni Marie Milani. Thank you sa paghatod na ako din sa school, Tito Toranting. Thank you ka dyan. Wala ako trabaho no, day Chels. Bison. Di na ako mulalis ni mo ano. Ano to ha? May gusto ko sa daddy na mo James na ko dito sa City Hall, gano'n na sa ipabuhan. Wala ka na lang ko. Okay, Tito. Di magpabadlong sa mga teachers ha, teachers. Di magkukupad lungon. Ay, di ba, ko. Nagpasidaan lang ko ba? Laki. Adarag ko. Balik tingali ko din sa school ni mo. Mga, batin, wapay pa niod to, kundi lang malangay dito, ha? Tito. Sige, bye. Bye, Tito. Mani ba karon si Ate Rica, no? Maayon tag mo ani siya, uy. Chelsea! Hala! Si Ate Rica! Niyagit siya! Ate! Ate Rica! Embrace ko ni mo! Okay! I miss you! Miss you too, Chelsea. Dili di ay langga. Ay! Tuod! Oh, sorry lang ga di ay. Sayo lagi ka, ti. Oh, misayo ko kay day off na ko. Aw, mao di ay. Yes. Oh, ganihan na ba ko? Una pa gani ko ninyo ni Tito ni Motorandi nga may abot din sa school. Wala gi ka mo dool na mo. Yes, wa lang. Di ka ganahan ni Tito Turanding? Dili sa nga dili ko ganahan niya, ha? But, basta. May pagka-stricto man good na si Tito. Oh, by the way, since day off man ron ako, right, after sa imuhang class, pwede ba tang manuroy?
Yay! Sige! Sige, ate. Ganahan ko. Manurit ta. Yes. But we need to ask sa imong daddy, ha? Sa iyang permission kung masugot pa siya. Okay naman good na si Daddy Good. Mudiretso na lang tagsuroy man sa akong klase, te. Kinahanglan pagyapon ta mananghid ni daddy nimo, okay? Hmm? Okay. Uy, hala. Hmm? May isulti day ko nimo ati bahay ni Daddy James. Bahay ni daddy nimo? Unsa mga nalangga, ha? Unsa ka na, Chelsea? Ni? May pahiyom ka manggod. Ayaw lang, ay. Masuko niya si Daddy. Dili na lang di ay. Nga naman suko man siya? Basta. Oy. Naintriga ko na imong gisulti, ha? Unsa pa gyud na, ha? Langga? Hmm? Hey, miss, di baya siya. Unsa pa gyud na ba, langga? Ay na lang, uy. Ay, unsa pa ayong lang, uy. Imog yung gidugangan ang akong kaikag nga masayod kung unsa na. Unsa pa gyud na, ha? Chelsea? Ha, langga? Sige na ba, sultihin ako. Ayaw na lang lagi. Nang, hindi na ko nimo, oy. Naintriga na kong maayod diri kung unsa na. Sulti na ba? Kasukaan pa lang ko ni Daddy. Ha? Anong kasukan man ka ni daddy nimo? Ay, unsa man ay na? Ayaw na lang lagi. Dili na lang kumusulti ni mo. Ikaw gid lang ga, ha? Sulti na. Malain jud ko nimo kung dili ka musulti na ako. Ayaw lang gud kalain kung dili kumusulti. Dili unta ko malain kung wa pa ka musulti na ako, ana. Ana ka isulti na ako. Unya kay na intriga naman nung ko si mong giingon. Kasabaan niya kung Daddy, bi. Kung dili na maayo, ang natural siguro nga kasabaan ka. Pero kung maayo, o okay na na. Ang anong kasabaan mo kaniya? Mura mang gutog. Nasuko siya na ako gabi. Ha? Suko? Ano na suko man? Angay ba ng ikasuko niya? Ha? Matod ko. Angay ba na niyang ikasuko? Oh, depende. Masay depende. Ay, bastila ni mo. Naintriga, nagigug maayo ni mo lang ga. Naintriga, nagigaayo ko ni mo. Bantay ka, ha? Di ka ganit musulti na ako. Di na lang tamo pala yun sa pagpanlaag. Nye, kalain. Di ka na lang, gi. Sultihin na lagi ko kung unsa na. Sultihan ta ka, pero manglaag kita. Manuroy. Basta musulti ka na ako. Basin man gud og kasabaan ko ni Daddy. O, matod mo, depende. Di ba? Depende ni Daddy. Kadita ha. Ayun na lang. Kung wa man ko labot, ana, musugot ra ko kung dili ko ni mo sa iran bahin, ana. Wa ko labot, ana? Labot. So, kay may labot magkako, ana. Kailangan nga sa iran ko ni mo kung unsa na. Ay, basta. Manglaag ta ha. Manuroy ta. Promise. Dili ko mo promise ni mo. Pero kung musulti di ka na ako na mismo mo ay mangunay ogs. Basta? Oh. Unsa naman? Unsa na ba? Kuan. Na? May bell naman. Manood na mi. Kadiyat lang. Dili ko musugot nga mubiya ka nga. Dili ko ni mo masultihan. Sige na, sulti na. Ay, sulti si Daddy. Nasultihan ta ka. Ay, kabala ka, ana. Dili na ko siya sultihan kung musulti ka lang nako kung unsa na. Nga naman. Kuan at Tirika. Si Daddy pa. Murag parehas na ko. Murag ningawon na sab siya nimo. Unsa? Tinuod ka, Chelsea? Tinuod ba ka na imong gisulti, ha? Langga? Oh, tinuod ka ang gisulti ni Chelsea? Pero, imposible sa kahit tingali mamakas siya. Dili siya ko makaingon nga, naghimuhi mo lang siyang istorya.
Kadi man siya ingon anak. Oh, ako magkasabot sa kong gibati. Oh, mo tingali rason nga lahi na si Sir James karon kaysa sinugdanan. Gaan na siya ang pagtagad nga rin ako. Nga sa ato pa. Nga sa ato pa. May gusto na usap siya na ako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!